Closed doors, I'm a fool for your love. Maayong hapon kaninyong tanan. Ni ami karon diri sa karsada. Nagbaktas-baktas. Bitaw, ngadto mi og sentro kay mag-practice mi og sayaw sa Zumba. Na, manayaw mi niyang gabi eh. Tuligsik na. Og akong kauban ang boros. Nagreklamo na siya. Kapoy dagbaktas. Layo pa gyud ni among baktason. Akong gi-off. Layo pa kay mong baktason. Ito migikan Agwantahan na diya buntes. Kay sunod bulan bitaw pohon, magawas naman na silang duha. Agwanta lang diya baktas-baktas. Layo pa ba kay itong baktason? Unsa di magbaktas? Unsa ka magsighigda? Murag Agwanta ha. Ning pahaway kay ni busog daw. Nagsinumbagay na sulod ang duha. Pagdali. Nagkangkaang naman kaday. Nagkangkaang. Abog kaayo sa tanan. Ay, Ginoo ko, karasabot na maabot ani sa tong kuan. Tihinayan ni mo mulakaw. Alam, pasigil tayo. Doon na lang gid mi. Anagid mi sa barangay. Barangay. Sikoria. Guys, nanami diri sa among praktisana na nanami diri sa nanami diri sa gym. Practice na mig sayaw.